Honda. Oh, asagi ka ng Honda. Japan. Oh, Hoy pre. Pre. Sama sige magpanginuktok. Sa buntag. Sama nang gunitan mo dahon. Hindi tayo dahon pre. tutuan ko ba? Sa kayo design na nino. Mapo kay pagkatira ba? Bitaw na makahibulong pud ba? Murag maintag na si Master diri no kanang para matubag niya atong mga pangutana ba no? Matubag ka ni Master ni? Basig kay suwito man to sa tanan. Tara, todo. Pangurana rin eh. Mato pa ta silang balay. Nara to diri, pasit. Ganina raman ta diri pre. Ay wa jud ta kakita ba? Nara lagi to diri. Pa, Wala na 2 hours sa ta diri. Sige na tagtuyok. awa. Wa ko siya kay. Aw, grabe yun. Tanggulilong yun si Master ba? Master! Uy! Uy, ikaw na bahala na yung display na. Yung sana pagbuhat. Asa rin. Unsa na Master? Wala mo kabalo. Ang dahon diri sa atong kalibutan. Tanan dahon. Diri. Wa mo kabalo unsa ni ka gahi. Ha? Ha? Wa mo kabalo unsa ka gahi ni? Nung gahi man. Kay kanay siya made in Japan. Sulid. Kayo mo mga Japan. Na, Kabalo. Ay, wa jud mo kabalo unsa ni ba? Japan ni gikan ni siya. Dahon. Dahon. Baliya. Honda. Oh, asa gikan ng Honda? Japan. Oh, Japan, made in Japan. Dahon, Honda. Kung sino masulti ni Manak. Nakabalon. Genius juga, Master genius.